adlaw magbuhat na gud mi og. Stop. Sige, pangutana. Una. Serious man nga question. Sige, number 1. Unsa ang unang butang nga imong ipangutana sa Ginoo? Lisudo oy. Aning. Sige daw. Lord. 1, 2, 3, 4, 5. Ano ba? Sige ko na. Ako ma-answer ka na. Unsa man? Wala may ipangutana sa Ginoo. Na ako ipangutana. Kuan, anak ko nga, Lord, what's my purpose? Okay. Unsa ang pinakanindot nga butang nga gisulti sa usa ka tawo kanimo? Sige, go. Amin. Baka ko. Kamay sa dibdib. Unsa ang imong labing dako nga kalampusan? What sweetie? Ako pas mag-board exam. Wow, greatest achievement. Unsay nakapalipay nimo? God is in my life. Wow, yay. Usa ka butang nga kanunay nimong gusto buhaton. 1, 2. Kung maplano nimo imong kamatayon, unsa man kini? Matulog. Ha? Matulog lang. Nang marag mamatay nga wala na tulog lang. Mga break antos, wala pag-antos, wala mga basta. Okay. Ang labing maayo nga mga libro nga imong nabasa. Wala siya ko pala. Bible. Oh, wag mo na po. Okay. Okay. Dayon, sunod. Kung kinahanglan nimong wag tangon ang usa ka emosyon sa imong kinabuhi, unsa kana? Kanang dali ko maglagot. Yes! Kailangan sa kanya. Okay. Next question. Sunod na pangutana. Basta ref. Unsay? Unsa nga pagkaon nga sige makita sa imong ref? Ice. Pagkaon? Ice pa na ice. Sorry, aside sa ice. Unsa nga Pwede. Okay. Unsa imong ideya sa kanang hingpit nga pagpahayahay? Para nimo unsa ang pagpahayahay? Kanang wag, di na ka maguna-una og trabaho nga para maka-income ka. Okay. Fast talk. Hello, goodbye. Aming. Hello. Aso, pusa, Weni. Aso. Adobo, sinigang, aming. Adobo. Sipag, tsaga, Weni. Sipag. Sunrise, sunset, Weni. Sunrise. Ganda, talino, aming. Ganda. Maulan, maaraw, aming. Maaraw. Tahimik, maingay, Weni. Tahimik. Oh, may dara. Island life, city life, aming. Island life. Char. Fast talk. Anong mas mahirap? Walang tulog, walang kain, Weni. Walang tulog. Iwan ang mahal mo, iwan ng mahal mo. Ikaw biyaan? Biyaan ba ka or ikaw mamiya? Ako na libya. Sige, go. Mawalan ng internet, mawalan ng phone, aming. Wala ng phone. Okay. Magpapayat, magpataba, Weni. Magpapayat. Pagiging empleyado o pagiging estudyante, aming. Pagiging estudyante. Okay. Fast talk. Ano ang hashtag ng buhay mo, Weni? Aming, Hashtag laban. Oh, pwede. Kani ha? Ikaw, Wen, ha? Kung ulam ka, ano ka? Adobo. Ah! Ano or baboy? Ano ba? Baboy si Manolo.